Na may duha kinaiya ang tao. Sa man duha ka kinaiya sa tao, ang maayo ug ang dautan. So ang maayong kinaiya mga igsoon will lead us sa maayo nga kinabuhi. Amen. Okay, maayo man tag gibuhat, maayo man tag gawi. Sa tanang panahon nga sulayan ta sa Dios, maayo ang atong response sa mga tao, maayo ang response nato diha sa atong kaugalingon, maayo ang response nato diha sa atong buhi nga Dios. So it will lead us sa maayo nga panginabuhi. Ang bati nga kinaiya, asa man padulong sa bati nga pagkinabuhi. Wala makaana ka, unsa naman ning kinabuhi kinaiya bagulbulan. Kinaiya na dayon. Dapat ang atong kinaiya, ang tinuod mo na mga igsoon, character will influence and develop tungod sa atong choices sa atong life. Ma-build up ang atong character tungod sa mga influence nga atong gibutang. Tungod sa influence sa mga butang nga atong gipili sa atong kinabuhi. Tungod sa ang kinaiya nga atong pilion, maoy ang ma-develop sa atong kinabuhi. Amen. Choices in life, no? Maayo og bati. So kung imong choice is ang kinaiya nga maayo, kasi may tabo si imong kinabuhi. Maayo og reflection dito sa kalibutan. Maayog reflection sa imong mga kaigsuonan. Pero imong kinaiya nga bati ang imong gipili, daghan kay kontra. Bisag nagtalikod ka, daghan kay kontra. Ibola kay gatubang. Ay, talikod wan agi. Gitunglo na ka. Ilibak na ka sa likod tungod sa imong kinaiya. Because dili man gud mo matter mga igsuon kung unsa ka perfect attendance, unsa ka maayong tao, unsa ka maayo nga manorya, maayo mamustura. Kundi kung unsa ka modala sa imong kaugalingon didto sa uban. Amen.